kayo! Miarangkada na ang duha ka mga bagong Kapuso serye sa GMA Prime pagkagabii. Balik telebisyon na si Ultimate Star Jennylyn Mercado alang sa bagong Kapuso fantasy romantic serye nga Love Die Repeat. Sa pilot episode pa lang nagsugod na ang istorya ni Angela nga gidala ni Jennylyn Mercado o ni Elton nga karakter ni Mike Tan. Nang kaila sila Bernard nga karakter ni Sian Lim sa bukid o dinhi magsugod ang daw pabalik-balik nga kasinatian. Sundan ta ang matag istorya sa Love Die Repeat sa GMA Prime 8:50 PM. Samtang, nagsugod na usab ang Asawa Ng Asawa Ko nga gibidahan nila Jasmine Curtis-Smith, Liezel Lopez ug Rayver Cruz. Nagtuo si Christy nga karakter ni Jasmine nga naangkon na niya ang timos nga gugma human gikasal ni Jordan nga karakter ni Rayver Cruz. Apan magkagubot sila human mosud sa estorya si Shaira nga karakter ni Liezel. Sundan ta ang istorya kabahin sa pag-ila sa legal nga asawa kauban sila sa GMA Prime. Andam na ang runners alang sa mas nagakulbahinam nga Season 2 sa reality show nga Running Man Philippines. Anaa na sa South Korea sila Kokoy De Santos, Boboy Villar, Glyza De Castro, Angel Guardian, Lexi Gonzalez ug Mikael Daes. Daw gawa sa mga exciting challenges, winter is coming kuno ang dalit sa maong bagong season.